Usa lamang si Janeth Ombre sa Davaoenos ug sa netizens nga nisaludo sa serbisyo ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga pormal lang nga nanamilit atol sa iyang State of the City address kon SOCA kagahapong adlaw Marso 17, 2022. Sa interview sa DXDC RMN Davao sa Davaoenyo nga si Janeth Ombre, 44 anyos, nga taga Bukana, Davao City, gisulti niini nga saksi kini sa liderato ni Mayor Sara bisan pa ni atong dili pa kini ang mayor sa syudad sa Davao. Matod ni Ombre nga luyo sa mga hagit nga giatubang sa katawhan na tungod sa COVID-19 na pandemic, naningkamot ang lokal nga gobyerno sa pagpatuman sa angayang buhaton bisan tuod og kinahanglan nga magpaimplementar og istrikto mga palisiya tungod sa pandemya. Si Mayor, maya man ang pagdala sa atong Davao City, pila pa katuig niya pagka-mayor niya. Although na mga labi na karon ka ng COVID na mga protocol, natural man nga na protocol yun, sundon yun nato kay siyempre COVID man. Samtang mato ni Mayor Sara nga ang tanang kalampusan na kalambuan sa syudad dili lamang resulta sa maayong panggobyerno kundi tungod usab sa katawhan sa Davao. Kampante si Duterte Carpio nga mapadayon sa mosunod nga alkalde sa syudad ang mga nasugdan sa administrasyon ug mas mapalabwan pa ang nahimo ilawom sa iyang pagdumala. I leave you with a city buoyed by a stronger economy, a stronger citizenry, with programs and services institutionalized to ensure continuity. A city that has so much more potential for greatness. And I am confident that whoever will lead the city in the coming months will be able to sustain, if not surpass, what we have achieved and take Davao City even higher. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN.